Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ana na pud ta mga higala dinhi nga atong tulumanon sa kahanginan CONA Catechesis on Air ug ako lang gihapon kini nga inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abino adlaw na usab karon nga Martes no pizza 12 na kini sa bulan sa Marso no kuan day start of Ramadan karong adlaw no so Eid al-Fitr ana no ang pagsugod sa bulan sa Ramadan sa ato nga mga igsuong mga Muslim atong mga Muslim brothers and sisters nahala no. Ato din nga timbayaon usab ug mayong mudto ang atong talahurong obispo Bishop Julito B. Cortez, ang atong station manager si Father Rama Ata, ang ato apod nga mga kaigsuonan dito sa Actin Basay si Brother Elmer Lugatiman, ang atong station manager dito ug ang tanan gyud nato nga mga tigpaminawan sa Radyo Bandilio ug nga manusab nga at kanunay nga nagsunod sa teleradyo. Hala no. Kumusta naman kanong pulding? Ay, okay na ko pa dahil wala na ko problema. Sa wala problema, ang imo dahil kuan arthritis, okay na. Ay, madala-dala na pa dahil sige na itong anong kalabasa. Kiniguan ka ng kinibitaw nga hinog nga kining kamatis. Very good, no? Unya ang imuhang kining ang imong arthritis, okay na, no? Sige ka og kamatis. Unya, ang imuhang kuan, kanang imuhang blood pressure, no? Okay na ba? Kontrolado na ba? Ay, okay na ba po pa rin kasi mapugugka og sayute. Very good. Na imong mata, ang medyo nahanap na, okay na po. Ay, kasi mapugugka og kalabasa pa rin. Very good. Vegetarian kita ng pulding, ha? Ikaw, Mr. Cheng, vegetarian po ka. Sige sa kukaw, kampanero, sige sa kukaw, kining kini bitaw nga utan gyud kay importante kay utan ba para sa tulawas oh. Very good. So mga utana po ng kalanon nimo Mr. Cheng basig ko ana basig lain po ng utana nimo. Para Father mao gihapon kanang gikaon ni kuan ni nung puding mao gihapon kani akong pakapinan pa usahay og kining akong pakapinan usahay og kini bitang kalamunggay og kining arugbati og katalong og uban pa. Very good na sa pa. Medyo kumplito pa dyan ang imuha, no? Manang maraga na-memorize yun siguro ni mo katong kanta nga Bahay Kubo. Amo ang gipadarok ni ko ang base, no? Bahay Kubo, kahit munti, ang tanaman doon ay sari-sari. Ayan. Very good, no? Nahalala mo, may nguto na ka natong tanan, mga gala, nang hinaot kita nga ana kamong tanan sa kapiskays panglawas, di ining kamong tuhod, ug ato nga timbayaon og may munto ko sa atong talahorong obispo Bishop Julito B. Cortez, ang atong station manager si Father Rama Ata, ang ato apong mga kaigsuonan nga kanunay nagsunod nining atong programa. Ato po dahil nga timbayaon og may munto ang atong mga lay ministers, no? Atong mga lay ministers mangigala nga kuang gini sila kayo in tao, no? Mura og sa ato pa na dako kay ni sila gikatabang usab sa labi na gyud sa itong mga kaigsuunan in towns kabukiran. Kami kung mga kaparian, mga higala, dili na magyud may makaadto og kanang bukid tanala kada semana. Ang ako lang ang mga kapilya sa bukid kausa ginas kabulan ako madtuan. Ana no. Do na gani giuban nga kanang 3 ka bulan. Kaya ako man ang gibahig-bahig do na uban 3, 2, 4. Ana no kay ngano man tungod lagi sa kadaghan sa kapilya muna nga ang atong mga lay ministers mao gyud moadto kada semana, kada Domingo. No ako lang mga lay ministers diri higala kumplito gid na, no? Kumplito gid na mga kapilya kalagmitan maadtuan gid na nila. Hala no may mudto na kanatong tanan mga higala ang atong mga MBG po no ako gyud nga gipa-organize gyud ang mga MBG sa nagkalain-lain nga mga lugar aron nga makatabang usab sa pagpalambo no pagpanindot sa kapilya ug uban pang mga gimbuhaton para sa kapilya pananom-tanom og mga bulak libot sa kapilya panaod og mga kortina no kay kinahanglan man gyud nga doon na po'y gitawag bitaw nato og maayong ambience ang atong mga kapilya unya ang atuag yung mga MBG mao gyud atong kasaligan niana no nahala no inga manusab ang atong mga BEC stakeholders ang ato ang mga chapel leaders mga zone leaders ug mga alagad no importante kayo higala kay
mao man ay flagship program karon sa atong diocese diri sa Dumaguete nga ang atoa gyud nga mga kaigsuonan kanunay gyud nga maghiusa diha sa paghimo sa mga kalihukan sa gagmayng katilingban o kining maghimo sila sa ilahang Bible sharing, unya lihok sulbad ug daghan pang uban ug tabanganay. So muna nga importante kayo gyud. Ano nya mga prison ministry baguhay pa lang diri sa amuha sa Ayungon. Giimbitar na ko ang prison ministry no mga sakop ni Father Tata Rindon no gani lipay sa sila kayo nga nandugangan na ang mga parokya nga doon na prison ministry. Unya ako pod mga huwagan pud ko kay doon na pod may bag-ong gitaha si Bishop Cortez namo kini bitang pag-develop og kanang mga pag-develop sa kining Stella Maris, no? Kining Stella Maris may gana sa Star of the Sea. Gitudluan gid kami kung unsa ka importante nga atimonon gid nato, no? Kini bitaw ang mga naa nang nabuhi sa dagat, ang ato ang mga mangingisda, ang ato ang mga seafarers. Gani baguhay pa lang si Bishop Roberto Santos gibati gid in taong dakong kaguol tungod lagi sa nagpangkitabo karon dito sa Red Sea nga medyo nabutang sa kakuyaw ang kinabuhi sa atong mga seafarers gani namatyan gid og duha no sa diha nga gitirahan no gitirahan sa Houthi rebels ang usa ka matud pa commercial ship no commercial kini bitang bangko mga nagdala og mga produkto, mga merchant ships mga merchant ships ug gitirahan sa mga Houthi rebels ug mikalas gyud sa kinabuhi sa duha ka mga Filipino seafarers. Hilabihang guula in tao ni Bishop Roberto Santos. Dahala no, ari kita mangigala sa ato ang CBCP News, Balitang Simbahan, ini kabuntuhon. Bishop Gerardo Almenasa sa Diocese of San Carlos gipanguluhan ang kalihukan sa prayer for peace sa gipahigayon baguhay pa lang sa nasangpit nga lugar. Pahinumduman nga nahimong duguon ang opensiba sa militar batok sa rebelling NPA didto sa may Escalante sakop kini sa San Carlos. O matod pa migamit pagani ang militar og airstrike aron gyud pag kining gitawag og lupig sa mga NPA. Balita mga higala gikan sa Vatican, Pope Francis na nawagan nga unta aduna nay diplomatic solution o solusyon nga diplomatiko nga mahulma aron mahunong na ang gubat tali sa Russia ug sa Ukraine nga nakakalas og hilabihan ng kadaghang kinabuhi. Maugad sa mga higala, mga balitang simbahan ini kabuntuhon ug padayon kita sa ato ang mga gimbuhaton. Ato ding pasalamatan no si Sister Camel Sormieda nga mao po yung tao ni tabang kanako sa ato ang pagteleradyo mga higala no kay ako di man gyud in taong kuswito ni ining mga computer no. Ang ako ra gyud in taong gisaligan nga mao gyud in taon si Inday Camel no nga ako apo din taon nga right hand o nga manusab dito sa may DYWC ang ato po taong gisaligan dito nga mo post po din taon dito sa radyo nato kini si Sister Christy Pritchin lahi man Jesus Christy ang ako man tong tindira sa unang Kalamunggay ang akong partner sa among negosyo pagkabahin sa Kalamunggay no, dili matandog ang kalaging taon niyan di Sister Pritchin no okay no di Sister Christy. Na si Pritchie po tayo akong partner po rin taon dahil sa DYWC nga mao po rin tayo tigpahigayon sa mga kalihukan sa teleradyo. Ato pa rin nga kumustahon si Father Rama Ata, ang ato mga technicians din na ako si Ading, no, si daghan pa na itong mga kaigsunan din na. Abi na kita mga gala sa ato ang kining Cholo Joke na dunay nag-istorya kining si Busting ug si Picoy. Ako'y birthday man gyud sa akong girlfriend ugma ba. Ako yung balikan og gift. Pero naglibog ko unsay akong ihatag. Unsa ba imong i-suggest Brad Picoy? Unsa man ang imong girlfriend? Nakagusto gyud di mo? Ay, perting gugmaha ng akong girlfriend ako. Perting gugmaha. Wala na problema.
dili di ay pilian ng imuhang girlfriend. Na tagay ra bisan unsa mo dawat ra na kay ganahan man ka sa nimo, di dili sa pilian. O di sa ato pa paliter na bisag unsa mo dawat ra na kay dili man pilian ng imong girlfriend. Binuang man ang imo ako eh. Di na binuang kay ganahan man ka sa nimo, di sa ato pa dili pilian. O di paliter na bisag unsa mo dawat ra na. Joke ba yun? Joke nito ito, umilahin. Okay, padayon ta mahigala sa ato ang mga buhatono ni ining kabuntuhon. Bino ari na kita mahigala sa ato ang katikism. Saint of the day sa ta. Wala pa ta ka saint of the day. Boy no ang atong saint of the day karon matud pa ni Brad Jones Banaban bisag wine ng utana no? March 12 ang ato karong santo mao si Santa Serafina. Santa Serafina. Kini si Santa Serafina, Saint Seraphine, kuang ni siya Tuscany, Italy. Unya natawo siya na atong tuig 1253. Unya matud pa very beautiful and attractive. But a rare kind of disease affected much that she was physically deformed. But still she was kining fervent in her prayer. No, gwapa day unta kay ni si Santa Serafina pero adunay gamay kay adunay sakit nga nakapaepekto niya. Onya offered her pains to the Lord. When her parents died, she was in a more kining situation, in a more horrible situation. Neglected, her neighbors afforded to him her prayers, and of course mamahigala ang iyahang devotion mga higala focused gud siya sa crucified Christ. Upon her death, a floral smell around the place when she was laid. More miracles are reported upon her intercession. O sa ato pa kini si Santa Serafina mahigala kuanday kini siya kanabitaw gwapa kayo pero tungod sa kasakit kani takboy kaniya na deform siya. Tungod sa iyahang pagka-deform, medyo na usog in taon kayo ang iyahang panagway. Ito na deform gud. Niya ang mga silingan na namatay pag yun diyang ginikanan kamay tig-atiman niya, ang mga silingan na lang in taon mo nag-atiman niya. Niya nailaki ni si Santa Serafina sa iyang pagkamaampuon ug ingon man usab daghan kayong mga mayong mithi nga naa kaniya. Sa diyang namatay kini siya, ang daghan kay nahibulong tungod kay nangalimyon ang mga bulak sa lugar nga diin siya namatay. Unya sa diha nga gilubong kini si Santa Serafina, daghan kayo ang mga milagro nga gituuhan nga nahitabo tungod usab sa iyahang intercession. So karong adlaw gihinumduman nato si Santa Serafina. Seraphine. Okay, ari kita manghigala sa ato ang catechism. Doon ay mga pangutana diri, pangutana. Pader, nga naman nga nag-usob-usob maning pizza sa Bernie Santo. Of course, nag-usob-usob ang pizza sa Bernie Santo, kaya nag-usob-usob man pod ang pizza sa Domingo sa pagkabanhaw. Kay natural no, ang Domingo sa pagkabanhaw mo na basihan sa Bernie Santo kay ang Bernie Santo mahitabo man before Domingo sa pagkabanhaw. Alam na pangunta na kita nganong gausob-usob maning Domingo sa pagkabanhaw. Of course, ang Domingo sa pagkabanhaw mo kana ang Domingo human sa full moon no nga nahitabo usab sa dili pa ang equinox. No, kanang equinox mahigala mo nay mugunay pinakarason ngano nga mag-usob-usob ang kanang gitawag og kinibang sa ngalan aning Easter Sunday. Kaya nga naman ang Easter Sunday no mahitabo kini Sunday before equinox. So now that there equinox. Easter Sunday
is usually on the first Sunday following the first full moon which occurs after the equinox. So, anong equinox? Kini equinox mahigala, maong kini ang panahon nga ang kini bang gitason sa adlaw no daytime parehos ang gitason sa kanang gabi. Naso to pa equal ba equinox. Nasaan to pa ang kagabion ug ang adlaw parehos og giduganon, no? Tag dusi-dusi. No, sa to pa dusi-dusi ang 12 ka oras ang adlaw, 12 pod ka oras ang kining gitawag nato og gabi. No, di na may usahay nga mas daghan ang gabi, gamay ang adlaw. No, tingala ka nga sayo kaayong mo gabi. Yan na doon na pa uban nga dugay kaayong mo gabi. Ingon niya na, no? Inya, ang mahitabo sa usa ka tuig kaduha ra gyud ang equinox. Unya, ang usa sa mga basihan sa equinox, kanang day of equinox, ang humani ana, no? Kung palitan mo equinox, ang mo determine sa equinox, of course, ang mga meteorologists, sila may nakabalo. Ana, doon na yung Sunday before equinox, mao ang Easter Sunday. No? Yang Easter Sunday, kuana siya, Easter Sunday is the Sunday after full moon. No, full moon. Ana, no? Klaro ba? Sa to pa mag full moon gani, ang sunod gyud ana, pag full moon, ang Sunday after the full moon, muna na siya ang equinox. Muna na siya ang Easter Sunday. O niya, Friday before Easter Sunday, mao ka na ang kanang Good Friday. Unya kay mag-usog-usog ba ng equinox? Mag-usog-usog ba ng adlaw sa equinox? Muna nga mag-usog-usog po ang adlaw sa ang pizza sa Easter Sunday. No, klaro ba? Kay mag-usog-usog ba? Usahay Huwebes, usahay na. So, ang pizza ba, mag-usog-usog ang pizza sa equinox. Muna nga, kung mag-usog-usog ang pizza sa equinox, mag-usog-usog po ang kining gitawag na to full kining gitawag og Easter Sunday. No? Kaya nga mag-usog-usog man po ang pizza sa equinox. Nya ang Easter Sunday, ang Friday before Easter Sunday mo kanay first Friday mo kanang gitawag nato og kanang munay gitawag nato og Good Friday. Nya ang mo determine ang mo ila kung kanus ang kining equinox, ang unsang pitsaha ang equinox, ang kuan gyud ang mga meteorologist. No, muna nga kay mag-usog-usog man ang pizza sa equinox, muna nga mag-usog-usog pod ang pizza sa gitawag nato og ang mag-usog-usog pod ang pizza sa Easter Sunday. No, kay matapalagi no, Easter Sunday is usually on the first Sunday following the first full moon, no, that occurs after the spring equinox. Okay, klaro? Yan, no? Sa ito pa, mag-usog-usog man ang equinox, mag-usog-usog po ang Easter Sunday. Okay, mag-usog-usog man ang Easter Sunday, mag-usog-usog po ang Good Friday. Klaro? Yan, okay, ang Pasko, wala man na mag-agad sa equinox. Yung yan na, no? So, ari kita sa laing pangutana. So, ang basihan gid ay kung anong mag-usog-usog ang equinox. Sa kaning equinox, panahon nga diin parihos ang gidugayon sa gabi ug ang gidugayon sa adlaw. Okay, another pangutana. Padre, tinuod ba nga nag-ampo kita ngadto sa mga santos? Ang tubag na wala. We don't pray to saints. We only ask for their intercessions. Ano, dili kita mo ingon nga mangayo kita mag-ampo kita ngadto sa mga nang ato orang buhaton sa mga santos, mangayo ta sa ilahang pagama o panabang mga pag-ampo ba nga ampo ta. Okay, klaro? Ala no, ari kita manghigala sa laing pangutana. Naluwas akadungog magub ni Pader ka na bitong mga laing relihiyon nga naluwas na kuno sila. Ang tubag ni ana murag dili ta makasiguro ana kay sa Efeso kapitulo 2 bersikulo 8 kay pinaagi sa pagtuo na luwas kamo tungod sa grasya sa Dios dili kini inyong buhat kung dili gasa sa Dios o gasa ra man ni Dios ni kadto pa mag-agad putas Ginoo ang mo determine gyud kung naluwas na ba kita no ang si Kristo gyud kami naluwas na ko
dili mura na kag si Kristo ana. So kana mga laing relihiyon nga moingon, naluwas ka na ba? Moingon sila. Depende ni Kristo, ug luwason ko niya kay matud pa diri sa Efeso kapitulo 2 bersikulo 8. Kay pinaagi sa pagtuo naluwas kamo tungod sa grasya sa Dios. Dili kini inyong buhat kung dili gasa sa Dios. Kay gasa man, dili ka maniguro matagaan baka nang gasaha o di ba? Ato pa klaro na ha. So dili ta mag-una-una ha. Sige. Nala dinhi lang ako kukutob higala, ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab, manamilit na usab kaninyo ug manalangin kanato ang Dios makagahong tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Good noon, Pilipinas.